Gatusan ka mga job seeker sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte ang nakahigayon sa pag-apply og trabaho sa Gipahigayon nga job fair sa External Relations and Alumni Affairs Office sa Um-Peñaplata, DOLE-XI ug LGU PINAAGI sa Public Employment Services Office kon PESO. Daghang kumpanya ang misalmot sa job fair. Adunay BPO, cooperative, drugstore, bangko, mall ug SIDC. Ang mga aplikante miagi og proseso sama sa pag-fill up og registration form sa kumpanya nga ilang gi-applyan, validation ug initial interview. Ang China Road and Bridge Corporation Samal Island Davao City Connector Project ang miapil sa job fair niadtong Miyerkules, Mayo 22. Ug apil sa ilang gipangita ang geodetic engineer, safety officer 2, first aider ug nursing aid, safety aider ug electrician, samtang ang ilang subcontractor nangita sab og laborer o construction worker o welder nga NC2 holder. Tulo ka mga aplikante ang hired on the spot, samtang ang uban maghulat na lang sa follow-up o final interview.